Mayong hapon, mga igsoon. Salamat sa Ginoo aniyan usab kita sa atong pagpatalinhog sa mensahe sa Dios gikan sa iyang pulong. Naot pa nga andam ang atong kasing-kasing, ang atong pandungog, ang atong buong tibuok pagkatao diha sa pagpaminaw, pagdawat, pagsabot o pagpanginabuhi sa iyang pulong nga atong madawat karong hapuna. Ang mensahe nga akong uh, i-share karong hapuna migsoon giuluhan nga mao ang katubagan sa problema sala. Katubagan sa problema sala. Ang sala maigsoon sala gyud. Ug ang sala mo ni magdala sa tao ngadto sa uh, dagat o linaw kalayo sa impyerno. Apan ang sala problema lang gihapon. Sala na ni dautan apan problema lang gihapon bisan pa sa tanang tao ug sa mga Kristohanon. Para nako bisan kung saon nako naag gyud pagpaningkamot. Naag gyud nga makasala lang gihapon ko bisan unsa ang paglikay. Busa makaingon ko nga dugay na kong Kristohanon apan lisod kaayo og dili gyud malikayan. Nagi panahon di kalayan nga dili gyud ko nga ako gyud makasala. Ang ako pangutana, tinuod ba ka akong Kristohanon? Tinuod ba ka ang akong kaluwasan? Luwas nun pa kahako. Apan kining pulunga maigso kining pangutanaha, Kristohanon ang katubagan gyud nimo mao ang pulong sa Dios. Ang atong kaluwasan dili atong binuhat, ang atong kaluwasan dili ang atong pagbantay, kundi ang kaluwasan kini gibantayan sa Dios sa iyang ginharian sa langit. Ug ang gahom niya mo nagbantay nining atong kaluwasan. Apan usaon naman karon nga makasala lang gihapon ta. Nagapadayon pa batang luwas? Ato sang tan-aw nagsuon ang pulong sa Dios ngay makahatag kanato og assurance, peace and security. Nagaingon sa 1 John chapter 5 verse 11 to 13 atong basahon. Nagaingon nagsuon. Og ang pagpamatuod mao kini nga kita gihatagan sa Dios og kinabuhing dayon. Bot pasabot sa mga Kristohanon, sama nimo, sama nako. Og kining kinabuhia diha sa iyang anak. Ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi. Apan ang wala makapanag-iya sa anak walay kinabuhi. Kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon. Sumo ka na ang assurance kung ikaw nakapanag-iya na sa kinabuhing dayon nga naa kang Kristo tungod atong gisaligan si Kristo, naa ka nato ang kaluwasan. Nan karon, dili na bata makasala, wala mag-ingon ang Biblia, apan nag-ingon ang Biblia na kinahanglan dili ta magapat kayon sa sala. So karong hapuna, sumala sa pulong sa Dios, may maghatag nato og kalinaw sa atong una-una. Nga kining sala, problema lang gihapon bisan pa sa mga Kristohanon, apan unsa may katubagan nining problema sa sala. Na atong basahon may gisuon ug anhin nato kutluon ang katubagan sa atong pangutana bahin sa katubagan sa problema sa sala. Atong basahon ng 1 John chapter 2 verse 1 to 6. O paghuman na mag-ampo ta. Nagaingon may gisuon. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasalaman gayon, kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan si Jesucristo ang matarong. Og siya mao ang halad pasighiuli alang sa atong mga sala og dili lamang sa ato rang mga sala kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Og atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kun kita
nagabantay sa iyang mga sugo. Versikulo 4, sila nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. Apan bisan kinsa nga magabantay sa iyang pulong sa pagkatinuod ang gugma alang sa Dios nahimpit diha kaniya. Atong may baluan nga kita anaa kaniya pinaagi niini. Siya nga magaingon nga siya anaa kaniya kinahanglan magakinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Mao kini ang pulong sa Dios magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo nga imong pulong may maghatag kanamo og kalinaw. Hapsay sa akong panghunahuna bisan pa nining problema sa sala nga naalang gyapon nagnulob sa among mga unod. Lord, tabangi kami nga doon nami kaalam bahin ini kay tungod ang pagkaybalo sa kamatuoran mo ay makahatag namong kagawasan. Salamat Ginoo, tultuli mi, tudloi mi, palang espiritu mo'y mag-abli sa among panghunahuna. Salamat nga imo kaming tagaan sa grasya sa pagpasabot. Makining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Sumala sa pulong sa Dios na atong nabasa, maigsoon, doon natay kasiguruhan. Dili tungod sa atong pagpanikamot, kundi tungod kang Jesus nga Dios na nagpakatao og sa iyang buhat sa kaluwasan nga atong gisaligan. Tutunaw nato maigsoon katubagan sa atong pangutana bahin sa problema o katubagan sa problema sa la. Primero, si Kristo ang tubag sa bayad sa atong mga sala. Nagaingon ang bersikulo 1 ug 2, minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga, aron kamo dili man nagpakasala. Apan kun may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan. Si Kristo ang matarong. Ug siya mao ang halad pasiguli alang sa atong mga sala ug dili lamang sa aturang mga sala kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Nao ato ning klarohon igsoon. Timan mga igsoon karon nga ikaw Kristohanon. Si Kristo mooy mga muyo sa imong katungod ngadto sa amahan. Kung ikaw makasala. Atong klaruhon versikulo 1. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butang aron kamo dili managpakasala. Apan kung may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan. Si Kristo ang matarong. Siya mo maoy mga muyo sa imong katungod sa diha nga ikaw makasala. Gipamatud-an kini sa balaang kasulatan. Dili ini sa atong hunahuna lamang. Nagiingon aron kamo dili magpakasala. Butang pasabot ang Kristohanon di nagyud makasala. Now kining pulong managpakasala maigsoon kung ato kaning susihon sa Griego. Ang but pasabot na ini dili magapadayon sa pagkasala. Karon, kung mahitabo man gani nga kita makasala, dunay manlalaban. Maoy mga tubang samahan si Kristo ang matarong. So timan nga kita dili kinahanglan magapadayon sa pagpakasala. Mo ni buot pasabot sa Griego na itong dili magpakasala, dili magpadayon. So, nahimutang niini nga dunay panahon gyud di gyud ka magpadayon. Apan kadtong magapadayon sa sala, problema na. Problema gyud ka na may suon. No karon ganong gibuhat nga ni Kristo sa atong kinabuhi. Ay tungod sa iyang gibuhat nga kaluwasan para nimo sa mingagi nimong pagkatao.
o karon ikaw iyang giluwas, iya kang puloy-anan. Kung si Kristo nagapuyo ka nato, naata ng higayon nga kita dili magpadayon sa pagpakasala. Galatia 4:6 sa diha nga kita nahimong anak tungod sa atong pagsalig ug pagdawat kang Kristo tungod kita gianak pag-usab sa John chapter 1 verse 12 chapter 1 verse 12 to 13 nagaingon diri sa Galatia 4:6 ug tungod kay kamo mga anak man kay tungod miingon sa John 1:12 kinsa kadtong midawat ug misalig kang Kristo siya gitagaan sa awtoridad nga mahimong anak. Karon kay tungod anak man, miingon din sa Galatia 4:6, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing. Nga nagatuaw, Abba Father. Ambot pasabot, doon na natay authority nga makatuaw ta sa Dios nga atong amahan kay tungod ang atong authority nga kita nahimong anak tungod kang Kristo, ang iyang espiritu, ang bugtong anak na kanato. Siya lamang ang anak apang kita nahimong anak tungod kay Kristo. So dunay authority nga makasangyaw o makatuaw ngadto sa Dios nga siya atong amahan. Karon, kung si Kristo mao ang nagpuyo kanato, siya gayud ang mga muyo sa imong katungod ngadto sa amahan sa diha nga ikaw makasala. Ambot pasabot, makasala ka, dili nimo pattern. Dili ka magpadayon og sala. Kay kanang nagapadayon, questionably ang iyang pagkakristohanon. Kay sumala sa atong gibasa sa versikulo 1, nag-iingon, minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butang aron kamo dili managpakasala. Kanang managpakasala, ambot pasabot na sa Griego, dili magpatuyang, dili magpadayon sa pagpakasala. Sumo na ilhanan sa mga anak sa Dios nga dili gyud nagpadayon. Apan nag-iingon karugtong kung may makasala man, kung kita nakahimo og sala, nga dili nato practice, dili nato tinuyuan sa matag adlaw, doon na tayo manlalaban nga mga tubang samahan sa Jesucristo ang matarong. So doon na tayo katubagan sa problema nato sa sala. Kaya makasalaman ta. Ang sala nato, dili tinuyuan, dili nga nagpatuyang, dili pagpadayon. Nganong, ang pangutanang, nganong ginabuhat man ni Kristo nato nga siya mo'y mga tubang alang sa atong katungod. Kay tungod sa iyang gibuhat ka nato sa kaluwasan. Niagtong kita makasasala pamidawat kaniya, siya kita iyang gitubag, iyang giluwas, iyang gitubos, o siya nagpuyo sa atong kasing-kasing. Si Kristo dito sa krus, maoy mipuli alang kanato. Imbis ang kita maoy malansang sa krus tungod kay kita makasasala, siya may mipuli. Huwag ka nga itong mga salatua kaniya. Mao ni naglansang kang Kristo dito sa krus. Verse 2, 1 John 2:2, nagaingon, og siya maong halad pasiguli alang sa atong mga sala, og dili lamang sa ato rang mga sala, kundi dili sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Mauna nga ang katubagan, no? Ang kalutasan, ang katubagan sa problema nato sa sala, naagid kang Kristo. Kita gyud mapasaylo kay tungod siya mooy muduol sa amahan sa atong katungod gamon mo angkon amahan kining tawhana ako na ning gitubos gikamatya na ako sa krus unya siya nakasala kay tungod naapata sa unod na patay ning lawas may suon apan dili pagpatuya nga sala, dili tinuyuan o dili iyang likas, iyang nature kay tungod siya giluwas na nako kun dili na disgrasya siyang nakasala yon nga dili tinuyuan. Mao nang ang atong Ginoo makapasaylo kanato kay tungod siya may katubagan. Siya ang halad pasiguli along sa atong mga sala. Kung kita gipasaylo nitong una o nakadawat ang kinabuhing dayon, mga igsoon,
kining atong mga mabuhat nga sala samtang kita mga ingong Kristohan nga dili pa perpekto na agyod ang atong katubagan. Ingon pagalidri dili lamang sa atong sala kundi sa sala sa tibuok kalibutan. Naon sa mibut pasabot ni migsoon. Tibuok kalibutan ba ang buot pasabot ba tibuok mga tao, tanang tao? No, kay balutang nga dili tanang tao nakadawat diha sa katubsanan sa sala kay naa mabi mga tao sa impyerno. Di ba? Kung tanang tao nakadawat katubsanan sa sala, wa tay maimpyerno, apan duna mong gyud. Number 1 na si Judas. So may bot pasabutin nining tibuok kalibutan. Now, ang katubagan tan-aw nato sa Griego nga pinulungan. Unsa man ni? Sa Griego may igsuon, dili ni kay ingon nagtumong gyud sa tao, kundi sa kalibutan, sa earth. Kay ang Griego na cosmos, ang buot pasabos ni sa cosmos, ang kalibutan kay tungod cosmos meaning to say arrangement, ang pagkahimo, no, ang pagkatahom sa kalibutan, ang decoration meaning the earth. Kay tungod ang kalibutan usab sukad sa pagkahulog sa tao sa sala, naangin ang tibuok kabuhatan. Sila sab nag-agulo sa kalisod tungod sa sala sa tao. Kaya ang sala sa tao nakaangin sa tibuok kalibutan, sa tibuok kabuhatan. Bisan pa sa universe, sa langit, naagyod na puyo ang mga espiritus kangitngit. Roma 8, itong basahon, na naglantaw diha sa pagbalik sa atong Ginoo, kay sa pagbalik sa atong Ginoo, iyang pagabuhion ang mga namatay nga Kristohanon, o iyang igumon ang tanan, unya iyang hukuman ang dili magtotoo, apan ang kalibutan nagiingon, naigsuon. Roma 8:20 ngadto sa 30 nagiingon. Ang kabuhatan, versikulo 19 atong sudagbasa sa versikulo 19. Kay ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagka pinagdayag sa mga anak sa Dios. Sa diakono makita mga anak sa Dios pagabayawon na, luwason na, pag-uho ng atong mga kitang buhi pa, mahimong glorified body ka, glorified body ta. Naingon, kay ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan, dili tungod sa kagalingong pagbuot niini, kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang niini diha uban sa paglaom. Kay ang kabuhatan ipahigawas ra unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot o makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Naibalo kita nga ang tibuok kalibutan na nagduyog sa pag-agulo, sa pagbati hangtod karon. Og dili lamang ang kabuhatan ra kundi kita nga gayod usab nga mga na nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu, nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita nga mahinamon nga sa gupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubo sa atong mga lawas. Kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita, apan ang paglaom nga nakita dili paglaom. Kay kinsa bay maglaom alang sa butang nga iyang nakita? Apan kung nagalaom kita alang sa butang nga dili makita, nan magapaabot kita niini uban sa pailog. Sa ingon usab nga paagi ang espiritu mutabang kanato sa diha nga magmaluyahon kita kay kita ugod dili man makamaumampo sa hustong inampuan, apan ang espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato uban sa paglaom nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Ug siya nga mao ang nagasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao na sayod kung kinsa ang hunahuna sa espiritu. So, mo na gisulti may igsoon nga bisan pang tibuok kabuhatan mag-agulo
tungod sa sala. Apan moabot gyud ang panahon nga kini pagtubson sa Ginoo. Kay tungod niining kalibutan, the universe itself, mao ning mga dunay mga ginharian diya sa kangit-kit, mga espiritu sa kangit-kit, maoy mga sistemang nagkontrolar sa kalibutan. Mao na nga nag-agulog yun ang maayong binuhat sa Dios sumala sa Genesis 1:31. Nga pagka maayo ang buhat sa Dios apan kini tungod sa sala sa tao, ang dautan mo'y naghari ning tibuok kalibutan. Ephesians 6:12 nagaingon, kaya ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalo niining mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituanong panundiha sa mga dapit sa kalangitan. So busa ang tibuok kabuhatan, ang kalibutan nagagulo sa kalisdanan tungod sa sala. Busa kini pagkabag-on kini pag-abot sa Dios, pag-abot ni Jesucristo, iya kining limpyuhon kining tibuok kalibutan aron mogawas ang bag-ong kalibutan o bag-ong langit. 2 Peter chapter 3 verse 10 nagaingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong ginaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit, o magasunog o pagasunogon ng yuta og ang mga buhat nga alia niini. Literal ba nin pagasunogon nga bungkag kalibutan? Dili. Usa ni ka metaphor, bot pasabot na agyod ang dakong paglihok sa Dios nga iyang limpyuhon kining hugaw kayong kalibutan. Kahit ko tungod kini gidaot kini o gikontrolan sa mga kagamhanan sa kangitnit. 11 nagaingon, sanglit kini tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagka kinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiyosnon, nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios, nga tungod niini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Apan sumala sa iyang gisaad, kita magapaabot sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta, diin nagapuyo ang pagkamatarong. So pinaagi sa atong Ginoo paigsoon, dili lamang kita ang maoy pagatubson sa atong mga actual sins karon, mga igsoon, nga kita dili pa perpektong Kristiyanon, mausab ang kalibutan nag-agulo sila tungod nini apan sila nagapaabot sa panahon nga kita pagatubso na sa Ginoo, bag-uhon na ang tanan o bisan pang kalibutan matubos og mahimong bag-ong langit o bag-ong kalibutan. So busa ang atong problema sa sala na igsoon, si Kristo ang tubag sa bayad sa atong mga sala. Si Kristo. Ikaduha, si Kristo ang tubag sa buhat sa sala, sa actual sins nato. Verse 3 hanggang 6. 6 atong basahan. Ug atong may balaong nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Klaro kayo, nagsuon. Aron kita magapadayo, magapabilin diha nga dili ta magkasala, magbantay ta sa iyang mga sugo. Siya nga nag-ingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Mao na nga dunay mga tao, sige lang padayon na gyapon, patternan niya ang pagpakasala kay tungod sa primero pa lang wala gud siya makailas kamatuoran kay wa siya relasyon kang Kristo. Versikulo 5, apan bisan kinsa nga magabantay sa iyang pulong sa pagkatinuod ang gugma alang sa Dios na hingpit diha kaniya. Atong may baluan na kita anaa kaniya pinaagi niini. Siya nga nagaingon nga siya anaa kaniya kinahanglan magakinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. So atong malikayan ang pagpapakasala kung nagatuman kita sa pulong sa Dios na nagtudlo sa pagpanginabuhi sama sa iyang pagpanginabuhi. Apan tungod kay dili man ta perpekto, nagi panahon makasala ta. Apan dili nato na angay ikahadlo kamuwa ang atong kaluwasan kay tungod
dunay mga tubang ngadto sa amahan. Bayan sa atong katungod, mao si Kristong matarong. Kay tungod sa sinugdan giluwas ni ka. Karon pasdayon lang gyapon tang ginaluwas sa atong mga present actual sins. Busa ang Kristohanon dili gyud magpadayon sa pagpakasala. Kay tungod mao ni timaan sa tinuod Kristohanon dili nagapadayon sa makasala. Apan kung makasala man, doon na tay mga tubang mao si Kristo. So, sa atong buhat sa sala, sa actual sin, mga kapatid, mga igsoon, siya nagatagana sa direksyon na imong gikinahanglan. 1 John 2, 3 to 4, ug atong may baluang nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kung kita nakabantay sa iyang mga sugo. Siya nga nagaingon, ako nakaila niya, apan wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. So busa, ang atong Ginoo nagtagana og direksyon na atong pagasubayon. Kay tungod kita nakaila kaniya. Ambot pasabot kita, dunay relasyon sa kanya, anak na kita niya sa Dios. So ang direksyon, magbantay gyud ta sa iyang mga sugo, mao kana ang kinahanglan. Ang sugo karon nato dili na mo atong kaluwasan kay naluwas ka na. Ang sugo karon mo'y atong pagabantayan aron kita dili na magpakasala. Dili na magpakasala. Sahay kita di pa ta perpekto sa pagpanulti, di pa ta perpekto sa pangunahuna, nagyud ang mga makasasalang pangunahuna, pagbati, apan doon na tay usa ka manlalaban. Doon na tay manlalaban nga way lain kung dili ang atong Ginoong Kristo. So, nganong ginabuhat man ni Kristo ni alang kanato kay tungod kita iyang mga katawan. Di man imigsoon, makasala ta apan dili nato ni pattern. Buto sabot dili nato ni moy atong lifestyle nga nagapadayon no, nagpatuyan sa sala. Naagud makasala ta kay tungod kita dili pa perpekto apan dili gyud tinuyuan nga sige nagapadayon. So, maoy nagtagana ang atong Ginoo og direksyon nato pinaagi sa ing pulong nga kini ato ging subayon, magbantay ta, magpaminaw kita, magbasa ta ini, magpaminaw ta sa mga wali, attend sa mga prayer meetings, attend sa tanang mga kalihukan sa Dios nga dunag gyud ang pulong og labi na siya buy maghatag og panig-ingnan nga imong kinahanglanong imong sundugon. Verse 5 to 6 sa atong teksto, nag-iingon, apan bisan kinsa nga magabantay sa iyang pulong sa pagkatinuod ang gugma alang sa Dios, mahingpit diha kaniya. Atong mahibaluan nga kita anaa kaniya pinaagi niini. Siya nga magaingon nga siya anaa kaniya, kinanglan magakinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. So doon natin pinag-ingnan na may atong sundugon, dili ang kinabuhi sa laing mga tao, sa mga kaigsunan nato, doon natay example, doon natay lesson unsay atong angay bantayan sa atong kagalingon na makita nato sa isika Kristohanon. Apan ang atong panag-ingnan nga atong angay sundugon mao ang pagkinabuhi sa atong Ginoo Kristo. So kibat kada usa tag-usa ka nato kinahanglan gyud na magabantay sa pulong sa Dios. Kay ang gugma alang sa Dios na nahingpit diha kaniya pinaagi sa atong pagsubay. Makasiguro gyud ta nga anaa ta kauban kaniya. Kay tungod ang nagaingon nga siya anaa kaniya apan wala magsubay sa iyang kasuguan, maigsoon, usa siya ka hipokrito. Dili gyud siya tinuod nga Kristohanon. Kinahanglan makita gyud ang timailhan sa atong kinabuhi, mao ang pagkinabuhi sama sa pagkinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Unsa may but pasabot niini sa ato, unsa may atong makutlo ni ini migsoon. Hangtod karon, daghan lamang gihapoy nagpapaningkamot nga mapapas ang ilang mga sala. Busa
Naa sila sa kasakit sa ilang mga tanlag. Way kalinaw ang ilang konsyensya. Kay tungod, nagsalig sila sa ilang kaugalingon. Kinahanglan gyud ang atong pagsalig naa kang Hesus. Siya ang atong manlalaban. Kung makita nato ang atong kaugalingon, nagpadayon lang gyapon ta niining sala. Ato lang gyapon ning lifestyle atong eksaminon ang atong kaugalingon na batas tinuod nga pagsalig ug pagtuo. Kay tungod dili na buhat sa Kristohanon nga nagapadayon sa sala. May tabog yun ang sala sa Kristohanon kay tungod dili siya perpekto apan dili tiniyuan. Kay tungod ang Dios pinaagi sa gugma, John 3:16. Hatag siya og kaluwasan nato, solusyon sa atong sala. Timan ini si Kristo nagpakatao alang kanimo, alang kanako. Aron kita mahigawa sa tunglo sa sala, sa gahom sa sala, sa diha nga kita musalig kaniya nga atong manluluwas. O kita pagaluwason lang gihapon, hangtod sa kahangturan. Aron kita naa diha hapsay ang atong pangunahuna sa atong pagpanginabuhi isip Kristohanon. Si Kristo lamang ang makaluwas kanato. Sa diyang makasala ka, all you have to do, 1 John 1:9. Atong dawaton, atong isugyot, atong i-confess ang atong mga sala nga nabuhat tagsa-tagsa. Kay tungod siya balaan og matarong gayud nga mo pasaylo kanato ug pagalimpyuhan kita sa mga dautan. Tumayigsoon, ayaw ka balaka. Kung ikaw Kristohanon, dili nimo kalikayan ang makasala. Apan ang Kristohanon dili magpadayon sa pagpakasala. Kung makasala man, doon na tayo manlalaban nga maong ang atong Ginoong Hesus Kristo. Amen? Ampot kami igsoon. Dalay ko na mga amahan, salamat sa imong gugma kanamo bisan pa sa among pagka imperfect ni ining kalibutan. Samtang naghulat kami sa pagbalik sa among Ginoong Kristo, dili gyud malikayan nga kami makasala. Kay tungod naapay mga sala remaining sin naglublog sa among mga lawas. Mamo kini mooy pirming magtental kanamo nga pagabuhaton bisan pang kay balo kami nga dili angay buhaton apan mabuhat tungod usahay. Lord, mabutaan mi sa dikta nining sala nga naa pa kanamo. Hinaot pa nga ang among pakigbugno niini sama sa giingon sa Galatia 4:19 naagud pirmi ang pakigbugno sa espirituhanon o sa unod nun. Naot pa Lord na kini among madag-an diha sa pinaagi diha sa among pagsalig kang Kristo nga mo siya maoy nakadaog na niya sa primero pa lang apan naapay nagpabilin og among ipanginabuhi ang among kinabuhi karong naa sa unod diha sa pagtuo lamang ang Kristo nga mo'y nagmahal ka namo o nagtubos ka namo sa tunglo nining sala. So Lord, salamat. Nagdunay may kadaugan nining kinabuhi kontra sa mga sala o tentasyon nining kalibutan. Kining among pag-ampo, diyan lang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.